Saman. Namnam. Iwa na namnam oy. Aha na pud mo anhi na po magsinamok nako. Wala lagi namnam. Mula unya na iring mabot si Papa. Si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Nawag ang forma guys. Bukot ko sa tawil kay karon day muntaga guys is April 25. Tuesday man. So dera ko sa balay kay day off. Akong gibuhat karon puntaga guys. Nasugod na ko pahinlo guys. Ja, lamang ko nag-video ganiha kay nay mga bata sige kuan kanang sige dagan dere masabdahan nagahuang cellphone. So karon ako naguna nga mag-video kay tuad dito sa akong mama ag duha ka bata. Kung anak ko gahon pagumangkon nga wala ni eskwela pa. Siya karon nagsugod ako panghinlo guys oh. Ang ipangkuan og mga patayng dahon ag mga tanom, mga tanaman. Kay luoy kadyo guys kay kinainitan manggod. So mag-video ko guys. Ko kay init. Ukaw ibutang sa natukaw. Ari. Gi butang diha. I-cover sa nang kuan. Ana, tabuni. Sige, tabo na. Ibutang sa lamisa. Kina. Ngayo siya og milk, guys. Diya gida dito ila ka mama. Tada o pay ligo. Ano ni kuon ron. Mahuman ko, guys. Siguro ko manilhig manguhag mga dahon sa kuan kanana ang mga dahon sa mga patayng dahon ba sa tanaman. Balik sa ato. Ayaw lagi na ingkita kay dirty lagi na. Unja. Magkuan ko guys magtiwas ako og pang kuan pang dahon kay tas sing landong-landong nga may. Ako sa ning ibutang sa agahong cellphone sa tripod guys. Kay maghindo ko so ako ipakita ninyo guys ang bagong gi-design charot. Basta guys pakita naman ako yung kauman guys mamubo gabi bubuan ng tanom karon po nagbubo na ako gibubuan kaya ron tanaman ako nga gihuman nagbubo nga makato na siya akong itungtong na ipakiton mo na ako guys. Ya guys, sige sa guys sa ako sa ibutang sa tripod agaw cellphone. But ng mga dahon nga patay guys. So magtiwas na ko guys o kuan nang nagkao ko guys. Muna yung attire. Yung attire guys kay init ka adso. So magtabon ta guys kay muna tong beauty sa kainit kay niya mahid stroke ta simbak kuhay. Hello na guys. Di manghilabot ha. Di manghilabot si mama. Ngano man ka? Tanong. Saman. Namnam. Iwa na namnam oy. Aha na pud mo anhi na po magsinamok nako. Wala lagi namnam. Mula unya na iring mabot si Papa. Nara mo ha.
Kuya na ramo kala kawanon ra pa. So, kawanon. Nagmakuwan. Karon makainom ang mga tanom. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Hinihinig ng langit ang aking paglalangin. Mga tanong guys kay nalakuan guys nalaos o sa kainit, marami kainit guys. Ang nindot nga tanong guys o namaot kita ni Ubay Bohol natag ni sa pagumangkon sa mong pare sa una guys nga si Kim ni Kim Razon. Si Kim Razon, yung mama mo ay Mendez. So, sa pari lang sa una. Nagwapa kayo siya guys. Kani siya guys nga tanong kanang usa ni sa klase sa tanong nga kalipay. Happy plant. The happy plant. Kani sa klase ning kalipay guys na talong. Oh. Tawag to sa pankaw. Hindi manghilabot ha. Napay lang. Ikaw yayang. Ikaw to na kaw. Ikaw na. Init kay init man guys. Nani ato nga fire.
Oh, bangkad. Bitag ba? Huwanin. Meron ko. Tahuan. Yayang. Yang. Sa mana? Ano ra ka sa gawas? Ah! Ano sa ko? So, tanawas si. Kung ano tukaw. No friends. Bantay si friend. Bantay si friend Yayang. Sa mansi. Sabi ka, mami na. Me! Yes. Kanang naman na gano'n si Isa. Mana kasi? Oh, wait ka. Pura ilo. Uy, dili, uy, ako lang. Ikaw ka mauya yang. Ikan ako yung baday. Sunod ko baday nga. Wait ha. Ay, akong baby, nagpupo. Sunod ko sa kamisip. Kanan school dito eh. Gihurot niya hatag, oo. Iwan na rin eh. Masa to sa magtiayon? Uya. Mo ba? Ito kung ratay pa. Da, kuya wagod. Hampot sila trabaho di ay. Nasa ko lagi. Aman sa gawas. Nurse bay. Nurse sabay. Ang kubur ako ay ikang. Ha? Paggar ko na sila nagamo. Ano na mo gawas? Danay gisod nila, di pa sud tanan. Ha? Danay gisod. Oh, kay ho, sayang man kay mogahi pa man na. Daghan to tuwan. Ah, bala na silang duha, ligoon man ako pa na si Ise. Na, bulingit na kayo, mura na nag-clown. Murag clown na na si Ise. Mura na ka-clown se. Oh, pariha mong duha. Dalo na mo og kuan, birthday party. Kay mura na mo clown. Wala upaw. Ang kaon magpupunay siya gold, guys. May tapos sa talong. May siya
San Francisco. Sa ato pa diri sa Pilipinas is mura mangyapon. Paragayo. Si Paragayo. Nagawin kayo guys. Mamatay lang. Okay, mga tanong. Kung sa kainit, matay sila. Balik na lang sila guys. Init na balik guys. Tanong nga kalipay guys. Laos. Hoy, sakto na ha. Dili sa ha kay pagahia sa tuuna. Kay manghatag nilang ate. Hala ka yayang, nikaon ka ana yayang. Tamis ra ba yayang? Lasaban ka mama ni mo yayang. Si yayang ngit sa an. Ani siyang mama karon. Si yayang. May nalagdahon guys. Dati mang inita sila pagkainit man kayo. Okay. Tauban. Uy. Oh, de Kiko, oh, Kiko, asa si Kiko. Ugawa man na, oy. Ilabay na, oh, ato to sa basurahan nila, inyo ha, payit, oh. So, ito sa sako to, ah. Ilabay na tupi. Iso na tukaw. Ato ba, tukaw. Sige na, kay de Kiko di, ah. Kuan kayo isi, pagkuan sa tukaw. Ikaw pa. Ikaw pang hunawat tukaw. Manara ba nagligo si Yayang? Unya na. Unya na ligo ay. Ikaw pa ko na human. Ayaw ko ikahadlok. Mulihok ko bibi. Ikaw to. Gawa naman mo, oy, ilabay na nato ko sa basurahan ka. Napanay suli mo bayet? Nakasakto na ana, oy, kay kasaban suka sa imong mama ron, palabig kang kaon na ng tamis. Saan ka ron? Kaon pa ko. Wala yan mo, gipsod sa sarep kay karumugahe. Dili, oy, daghan, si Dario lagi gasod. Takoy, manghugas sa tagkamuta. Ilabay na be, sa basurahan be. Wala pa man.
O, pangunaw at tubi. Chocolate na, chocolate. Mapangayo, kuha ni lalakaw na snail, oh. Isa na yung patay na ni. Yoy, patay na siguro na. Ang padong pamamatay. Si Smelly. Hoy, pahunaw sa tukaw. Ilabay na na tukaw. Oh, ilabay na nakaw, ilabay na. Sige na, sige na. Ilabay na nakaw. Thank you very much. Thank you for that. Hindi, minaputyang. Thank you for that. Loh, nana, basura! Tapi bibi. Kena na yung basura. Oh, basura! Atin ma. Ha? Kung ano na ako isnin atin. Ato lala pangayo ka. Pangayo, nagamay lang lala. May butang sa snail. Buhi pa baday na, nga hapit naman na siya mamatay. Patay na na, oy. Mamatay na siya, bibi. Hala, ugawan naman ka. Ilabay na nakaw. Ilabay na tukaw sa yatag na ni ato. Nakay basig makakuan mo ng sangko mo sa hinayhay ng tibaeng. Hugaw kayo. Ilabay na nasi ang binanapi. Isi. Isi. Isi, dali na si ba? Isi. Isi. Di mo tingog, oh. Bantay mo, ban ka sa playground, ha? Di ka pa ubanon. Pwede ka mo tingog taugon. Isi. Dali na, kay hugaw kay ka. Ilabay na na ako. Lagi, pero kinahugawan ka. Hugawan man to. Uy, mura naman ka. Ayaw, Ino, ayaw hilapti si Yayang. Palimita na mo kainday. Tamang hunaw sa tatoy lalalabi. Tamang hunaw sa tata. Naon ang gas. Wala namang good. Dili lagi di aka init lagi. Hoy, kamong duha ba?
Atura dito. Kadlo-kadlo. Sir, basta mulain nani kay mo man. Ibutang na ibutang kay musamot na ka. Kuha ng daspan. Uy. Isi, ayaw na si kay init si. La nanay man eh. Anay mo ko ng motor se. Yayang, ibutang ra na yang. Eh, Ikaw matukaw. Di ba init ato? Di ba init ato yang? Perting inita. ikaw ba se? Sinitago ko ane. Ibutang ng daspan ba kay mo samot ka kabuak ba? Di ka sabot oy. May gulagi. May gulang ipon. Wala mang kakita na. Wala kakita po na. Ni tago ko. Katungin sa ikaw se. Ikaw ane. Uy, dili jud magbira-bira ana kay magbirahon na ninyo. Na madatugan jud mo ana. Madatugan jud ang mga bataa, mga latag jud mo. Basta manghilabot mo anang ituntungan sa tanaman. O, tura mo dito ka. Di mo sigis-sigis. Dili lang kung Dili lang kung tagoy. Alak ka. Ano? Baway di ay. Op! Ato dito ka. Ato dito ka. Ato dito ka. Maigo ang cellphone. Tabi, tabi, tabi. Tabi. Happy
Na guys, naman na po og pahilo na ang mga tanom. Kuning abubuan. Unya guys. Diyan pag mga sagbot guys. Oh. Diyan. Muna akong giingon ninyo guys na akong ipakita ninyo pag akong gitungtungan ako sa akong tanaman sa ako ni uncle guys. Ang uncle nga namatay dito sa iyang parlor kaning gitungtungan ipangayo sa akong brother-in-law niya upaman gamita so ako sang gibutang di sa daplin ano siya guys. Kating inita guys.